Naggahin og 15 milyones ka pesos ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo alang sa scholarship program niini. Ubos sa Cebu Province Grants Intended for Tertiary Students kun CP Gifts. Matod ni Provincial Board Member Christopher Baricuatro nga prioridad nga kuhaon kadtong incoming first year nga mga tinun-an sa kolehiyo nga taga-lalawigan sa Sugbo. Ang CP Gifts namugna pinagi sa ordinansa nga giduso ni Baricuatro, majority floor leader sa Provincial Board, nga gipalabang sa Hunta Provincial sa ikatulo o katapusang pagbasa atol sa ilang regular session ni adtong Hunyo 15. Tungod sa pagkapasar sa maong ordinansa, mawalay bilin na ang Ordinance number 2016-13 o ang Paglaom Scholarship Program o Ordinance number 2018-04 o ang New Cebu Tertiary Education Assistance Program kun CTIAP. Ang nakalahi sa CP Gifts o Paglaom Scholarship matod ni Baricuatro kay kinahanglan dunay i-maintain nga grado nga 85% ang mga scholar sa CP Gifts. Dili susama sa Paglaom Scholars nga bisan 75% ang grado kay makapahimos gihapon sa scholarship sa Kapitolyo. So, mo itong terming isulti balik-balik ni Gov na kung scholar ka ng province, kinahanglan na po quality ang mga scholars. Di pwede na basta makapasar, okay na scholar na kasi sa province. So, mo itong i-emphasize na ay maintaining grade CP Gifts. Sumala ni Baricuatro nga nag-target sila og 700 ka mga scholar sa matag school year o tag usa ka gatos sa matag distrito sa probinsya ang kuhaon. Karong sunod buwan magsugod ang screening nga himuon sa Provincial School Board. Ang mamahimong scholar kay makadawat og 2,000 pesos nga living allowance matag buwan ug mahimong mo eskwela sa pribado o publikong mga tunghaan sa kolehiyo. Sa miaging tuig pa naduso ang ordinansa ni Baricuatro apan karong bag-o lang kini napasar tungod kay gipangbayaran pa sa Kapitolyo ang mga balanse nga bayranan sa Paglaom Scholars. Ibayaran natin to para at least makuha nila to TFPO or maka-transfer sila or maka-graduate. Ang i-prioritize ni Gov is katong graduating students. Mo itong ingon ako na nasa na balance sa school. So mo itong i-priority na to para maka-graduate sila. Na gihangyo na po nato dito ni Gov na bayaran na lang po ito katong mga lower years. Except allowances. Pero yung mga balance sila sa school, bisan lower year, hindi sila graduate. Ibayaran ka. Gidugang ni Baricuatro nga matangtang ang usa ka scholar sa CP Gifts kung modawat kini og laing scholarship o grant gikan sa laing institusyon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.